Juan, Kapitulo 20. Sa pagkakilom-kilom na ni adtong adlaw, nga maoy unang adlaw sa semana, nagtigom ang mga tinun-an ug gitrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa kadagkuan sa mga Hudiyo. Unya mitungha si Jesus sa taliwala nila og miingon, Mainyo ang kalinaw. human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus miingon kanila pag-usab, Mainyo ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa amahan. Ako usab, nagpadala kaninyo. gisulti niya kini ug unya gihoy pa niya sila ug giingnan. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung dili ninyo pasayloon ang ilang mga sala, dili usab kini pasayloon. Si Tomas naginganlag kaluha, usa sa 12 katinun-an, wala mahiuban kanila sa pag-anha ni Jesus. Busa gisuginlan siya sa ubang mga tinun-an. Nakita namo ang Ginoo. Si Tomas miingon kanila, Gawas kung makita ko ug ikabutang ang akong tudlo sa inagian sa mga lansang diha siyang kamot ug mahikap ko ang samad sa iyang kilid. Dili ako mutuo. human mulabay ang usa ka semana, nagtigom na usab ang mga tinun-an sulod sa lawak ug uban na kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan apan mitungha si Jesus ug mitindog sa taliwala nila ug miingon. Mainyo ang kalinaw. Unya miingon siya kang Tomas, Tanawa ang akong kamot. Ug hikapa kini. Hikapa usab ang samad sa kong kilid. Too. Ug ayaw na pagduha-duha. Si Tomas miingon kaniya, Ginoo ko. Oh, Diyos ko. unya miingon si Jesus kaniya, Mituo ka ba? Tungod kay nakakita ka kanako. Bulahan kadtong mutuo. Bisan wala makakita kanako. ug daghan pang mga milagro nga gibuhat ni Jesus, sinaksihan sa iyang mga tinun-an nga wala nasulat ni ining basahona. Apan gisulat kini, aron kamo mutuo nga si Jesus mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios, ug pinaagi sa maong pagtuo, makabaton kamo og kinabuhi diha sa iyang ngalan.